Awam na eh. Tatang. Tatang. Tumawag sila Mois. Awam mo eh. Hindi mo lang makukula mo eh. Ano yan? Okay. Pakiulo ko maya. Sila ba? Ako pa'y maulaw. Dito na bartay. Janjak. Awan. Nakaabaw ah. Awan o maulaw? Ang pati malas yung pangpulutan ah. Kamanam. Sardik kulay white. Ay, pati luyok na na eh. Saksak drive ah. Arjida siguro. Ay, isa. Oh, kakala ko din eh. Tataran kita sa akin daw. Oh, ano? Ta. Jaw, sublakang mata oh. Sikap suyaw. Awan. Awan na ulaw. Kasi ay. Pumalasi woy. Awan na. Awan lang mo siya. Mali na may maulaw. Hindi maulaw siya. Dapat tatay, luglugan na luglugan. Dalim mo, malmis sa pikot to yan. Maturo tayo. Danay. Day. Pero ata, nasangat ata. Oh, day. Ano nyo, screen. Say, paborito ta. Yay. Pagsangat na di mo dito screen man ay. Sama dito yung matulaw. Tatalang mo. Awan. Puro Busy busy call. call. Sumangir. Oh, tiyo, bakit? Kaman pa, sursudet. Sige ba? Hey, sige. Puro kayong apo-arak kayo, so mahal kayo. Patatagun unay. Oh, ginaya din niya. Tatas. Ginaya daw. Awan. Why? Siga. Ay, sasabot. Oh, sigamot. Sabot ah. Puro awam makargaan. Oh, sigamot. Kek. Oh, sabala. Puro mutulaw sabot ah. Sangat-sama tayo. Mamalas mo kita imimayo. Sinangat lang sama, dirabi ato eh. Sinangat naman sa screen tandem say. Weh. Tao. Screen ka na may. Patagun unay. Bibig naman eh. Mari. Wow! Damay isa. Dua. Isa lang. Sursurti ng dress ah. Sunalangan oy. Yeah. Hindi mo nga ngatadan. Malmalas ka muna na padak. Dahil na ka. Oh! Okay, ito sir ah. Itong pagsiwa talaga may isa. Atay. Ligdig ko nga ba yan? Ligdig daw. Garaw. Wait na. Busy call siya. Wow! Malas ka talaga. Andres na tayo, sinsurtay. Ang sama tayo. Dabay dyan. Dabay ta. Race kay Lab. Kailang. Talag daw. Kailang na bakit kita eh. Uy. Marami pa natin eh. Suto ka mami natin. Oh, ito na eh. Kay Lab. Tirain. Ata, baka takuros na ito ta. Jumping salads. Ay, takadulid-dig na eh. Hindi. Bukas eh. Ang magay mo yan. Da? Da na eh. Damo na ba sila bang sila? Pino mo ito na eh. Ay, magbaba matin sa kailangan mo. Batakkalin nyo lang. Batakkalin tayo. Hindi, may isa. Diyan. Takuros na lang tayo, sayang na tayo. Makabulos pa eh. May sama. Madain. May pa mo. Sayang, baka Batakkalin tayo. matay. Hindi, kuros. Han? Kuros kun bisikol. Sama mo sangat kay Skyla ba? Hindi mo kanya kasarap. Makibakaw ko lang niya. Di tulungan siya maging kanyan, madinagay masangat eh. Sa kakwata, numadi na pa may katata. Awanag. May gabor to yata. Oh, talak ko ng bisikula to yan. Hindi masabaw. Ang palukan. Okay, ikalo mo na lang ah. At pa na may isa, dua. Simple mo lang yung datay. Galat ko, Joy, madi mawarwar. Wala din ang mong.
Ano pa mo? Kababay mo yung kanya. Nakadudat to yatan. Balinda isang atan. Kanina Ilaw, ay. balatan. Hindi ay galit ko na lang yung ato naman pa mo. Hindi makabulos. Ayan. Dapat screen na eh. Tira. Datoy, mga angot ko. Talaw. Lubustugin nyo. Talaw na nata. Sigurado atan. Talaw. Talaw nga bisikol. Hindi mo rin maigsawan. Yeah. Abay kasjay. Artida, sika. Oh, yun siya, sa mantik ko. Yes, sika. Ingatan. Susulti ka ka. Pinadungkor ko. Nagmamati sa kita imimayaw. Awan. Oh, lang ataw. Isa mo lang, tulog. Dapat natin, bulbulungan. May isa lang garo doon na tayo. Ayusin mo ta. Ate may isa. Natalom tao, isi ka. Mabasa di itlog ko, may upar. Ata na, isang atong yata, isang atong mali na eh. Kasi rin. Saka yan. Tuyay. Nalubot tuyay. Talo nga. Nay, mapanay, dalan ti tanong ataw. Na. Ay, kwa. Nagluga to yun. Nagnanati repar. Mario Yusef, awan. Atanjaw. Siguro ka ito yung ataw. Magkatong mga dagan. Awan. Awan. Tayo. Oo, maala. Tulaw. Salay tuloy adik wan. Siksik lang dyan. Hoy. Ay tawon. Yan, tamalpasan. Masida. Makasangaribo tayo lang. May sa oras. Yay. Digdig lang ko mawamapay mo. Salay tuloy siksikanan. Siguro din. Sa tambak. Kumatang tayong kailangan. Nagkakatuwa yun. Nagkakatuwa mo ito yan. Okay. Oy. Okay. Napalay. Sikan. Hmm.